Panahon sa Pasko, panahon sa kalipay ang lang sa mga magtutudlo dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Kinigubikan sa nadawat nilang Christmas bonus nga dugay na nilang gipaabot. 7,000 ka mga public school teachers ang nahatagan sa naaswing pinaskuhan. Aniya ang report. Ingon ni ang sitwasyon sunod sa Cebu City Sports Center diin minagsama magtutudlo sa mga pampublikong tunghan. Buntag pa lang ana sila sa sulod aron madawat ang pinaskuhan nga tag 10,000 pesos gikan sa city government. Bisag giulanan, bisag giinitan, magantos kay para sa pagdawat namo sa tag 10,000 nga gihatag sa atong mayor sa atong syudad sa Sugbo. Daghan kaayong salamat mayor sa imong tag 10,000 nga gihatag kanamo. Merry gyud ang Christmas sa mga magtutudlo sa dakbayan sa Sugbo kay pipila ka adlaw sa dili pa ang Pasko na dawat gyud lang ang tag 10,000 pesos nga bonus gikan sa Cebu City government. Apan usas mga nasinati nila ang grabing kainit sa panahon. Hinoon pasalig ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga mapangitaan kinig pamaagi. Ilabi na sa sunod nga mga tuig nga dili na magantos ang mga magtutudlo sa ingon niini ubos sa kainit sa adlaw. Ang solicited advice nako na may mga sequence number kana lang gawon ta ipadayon. Doon ay mga gamayng kahasol apan wa na nila kini panumbalinga tungod kay natabunan sa ilang kalipay. Niabot si Mayor Edgardo Labella nga nakikimamat sa mga magtutudlo. Giila niya ang ilang mga sakripisyo busa magpadayon ang pagdawat sa mga teacher sa naaswing pinaskuhan sa mosunod nga katuigan. The next time that we will be giving the bonuses to our teachers, it should be somewhere nga it's a covered, either a covered court or a covered hall, something that will not expose them to the heat. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.